Subay nini pagbuka sa Fire Prevention Month karong Marso, sayra nato ang pagpangandam nga gibuhat karon sa atong mga kaigsuonang bumbero. Pinagi sa live report ni Alan Domingo. Alan. Yes, Nick, karong adlaw ang unang adlaw sa Fire Prevention Month diin gibuksan kini diri mismo sa buhatan sa Bureau of Fire Protection sa Central Visayas diri sa Natalio Bacalso Avenue sa Dakbayan sa Sugbo. Ang tema karon sa ilahang pag-obserbar sa Fire Prevention Month ang sa pag-iwas sa sunog hindi ka nag-iisa. Nagpasabot lang ni nga ang ato ang mga kabomberohan andam ug tagana alang sa pagresponde kung aduna bay sunog nga mahitabo. Karong buntagan ni baguhay lang nahuman gyud ang programa diri sa BFP Central Visayas sa office diin gitambungan kini mismo sa Deputy Chief for Administration Chief Superintendent Jesus Fernandez diin hatag kini siya og iyang mensahe alang usab sa programa sa BFP, especially pod ang mga programa ipatuman diri sa Central Visayas Region. Kapusong Nico, naisgutan usab gimugatan ang modernization. Gawas sa kaning programa pagresponde sa mga sunog nga mahitabo diri sa ato ang palibot, ang Bureau of Fire Protection, mga men and women nga sakop sa BFP, andam ug tagana usab nila pagresponde sa mga alarma o kani mga disaster pinaagi sa ilahang disaster rescue response. Nico, ato makauban karon si Superintendent Raul Bustalinio, sir. Hali diri, sir, ang deputy ang regional division chief for operation, Colonel Bustalinio. Maayong buntag nimo. Maayong buntag, Sir Alan, ug sa tanan nga mga viewers sa GMA7. Okay, sir, gawa sa pagresponde sa sunog, sir, doon na patay laing mga tahas nga gihimo karon, specifically ang kining disaster response. Sir, doon na tayo mga rescue tools or equipment dere, sir, kung pwede nato ni introduce kung unsa ni mga kahimanan pagluwas sa kinabuhi, Sir Bustalinio. Yes, Sir Alan, ang Bureau of Fire Protection, doon na tayo Special Rescue Force, no, nga isa ka unit ni siya nga mo responde not only on fire, on especially mga rescue incidents, no, like mga vehicular accidents. So makita na to dire mao ni mga rescue tools, no, nga gagamiton sa atong mga personnel sa SRF. So makita ta diri og kani ko kayong mga gunting, sir. Gitawag og Jaws of Life, no, labi na sa kanang mga vehicles nga makuha na siya ang mga ikat nila pang siya pang spread o kanisan pang cut sad ni siya. Okay. Oo. Kaning diri, sir, ato nakita rin kanin do na may murag oxygen, sir. Kani, sir, mo gitawag og ACBA, no, self-contained breathing apparatus. Breathing apparatus. Gamiton ni sa atong mga responders pag penetrate sa building, especially kung ang building puno na gyud og aso, no. Okay. So di man ta magalahala og sulod diha kung wala tay ECBA, so gamiton nila ni para nga makapenetrate gyud sila dito sa maong area. Yes, okay, sir, daghan pa gyud unta kay mga ekipos diri, sir, pero limitado atong oras, sir. So kuha na lang siguro, sir, pangayuan ta ka og mensahe alang sa ato ang mga kaigsuonan diha aron malikay sa sunog and malikay sa mga disaster. Simba ko lang kung dunay mo igo diri sa ato ang dapit. Yes, sir, ang atong kalingaw nga pahinumdom, no, sa atong mga katawhan sa Central Visayas nga magmat ko na dili lang sa Fire Prevention Month kundi 24/7 kada adlaw, no, kay sama sa gisulti sa atong Chief Bureau of Fire Protection si Director Purakan nga ang fire safety is a mutual concern na siya between sa Bureau of Fire Protection ug sa atong katawhan, no, sa atong Central Visayas. So salamat sa gayunan na sa pagpadangat sa among mga labi na karon sa kick-off activity namo sa Bureau of Fire Protection Central Visayas. Okay, thank you so much si Superintendent Raul Bustalinio, ang Regional Operations Chief diri sa Bureau of Fire Protection sa Central Visayas. So ato nakita niko nga dili lang pagresponde sa sunog kundi ang pagluwas jud sa kinatibuk-an sa kinabuhi kung dunay mga disaster, andam ug tagano sila nga mo responde, Nick. So muna ang latest gikan diri sa buhatan sa Bureau of Fire Protection sa Central Visayas. Balik sa imo diha, Nico. Daghang salamat, Alan Domingo.